Managunsa mong 7. Kuan. Classmates, callmate, og? Magulang. Magulang? Magulang nini mo? Tapos gaunsa mo diri sa Dumaguete? Di ka nagnorsa. O sa sport ninyo? Basket ko. Volleyball o basket? Walay magpartner dire. Kani o kani. Kani silang duha. Silang duwa gaunay? Silang duha nagunay. Sa gender preference ninyo? Bayi. O di okay ra ninyo nga sumura mo lesbian. Kumamba ana ba sa grupo ninyo nga mga babayi o nabay like nay ni confess sa inyo nga ganan ba ko nimo mga na? Wala. Kung night time nga maabot na siya, unsay may mong reaction ninyo? Murag ma-shock, ana. I-entertain ba nimo ang iyahang na-feel sa imo ha? Or may ka walay talo-talo day. Wala ko maingon. Ya maninguha siya nimo, iya ka i-perso. Dili ka ganahan? Dili. Kaya like murag kuan ba? Wala na tay choice nga mauyab kung siya na lang. Dili good kuya kay luod siya. Wala ka ka-try? Di sad ko ganan mo try oy. Kay ganahan kag laki naman po. Napa mo yung mga tumoy. Wala. Wala na ba giukal na? Nas kabinet. Pero kani walay maguyab diring grupo ha. Ano man unsay something? Anong naimurag something nila do? Sige talaga kuyog, kaon. Ay sekreto. Ali dere, ali pagod. Dari ray. Kung dili tinuod, dili ka maulaw. Birthday niya, happy birthday. Gadulog sila. Ay, gabi na sila. Dili ko madag binuang. Char. Binong bayot o may gabi no ang day. Ali i-defend mo ko kilingon. Pero ikaw ba, unsay ganahan mo sa ka lalaki? Kuan ka ng attractive o niya anas. Kato na lang jud na. Katuno to yung describe. O kato mo na attractive o na to. Nag-tester, abe, Castro Robinson ha. Watch out. Benson bagod to murag di. Naa siya lucky karon but kuan wala siya karon. Nag-anyar ganit na sila gabi Sa group ragyapon eh. Oh, Mangunayanay day mo grupo. mangunay na siya. Dili mo ilag ka grupo. Oh, bisan pa gani kay agaw. Hala ka diya. Tinuod. Dili kuya kay sila jong duha. Ang gadulo gabi. Tinuod ba dili? Dili. Kay kuan ako kay dito ko sa dool sa Norso nagkuan sa boarding house akong ate. Sige. Sabay mo eh. Atora, generally ang imong ganahan sa kalalaki. Mistiso. Kanang murag nailahi. O murag kato. Timadim. Sa kaangayan pudagay niya, dili pudagay ka. Murag pwede siyang possible siyang maibgan. Nakrush ka for sure. Ayaw po kayo ng laki imong ganahan, di ba? Sa kaangayan niya. Check. Oh, madahan? Wala. Ay, gidinay. Sige, comment. Wala ko'y comment. Kay igang kaayo. Naay something yun nila. Wala. Na lang. Kumusta ang inyong dula? Kumusta ang basketball o volleyball? Okay ra kayo. Daog ba, daog? Daog-daog, ginoon. Oh. Daog. Pero napay next mga dula. Oy, ka Domingo. So, good luck sa inyo ang dula dire and hopefully na-enjoy niyo ang Dumaguete so far. O kaning huli. Taga Dumaguete. Ali pagod. Ay, taga Dumaguete ra po mo. Ay, Pero kag eskwela ka og Cebu. ay dili. Dara may kaliwat dara. Kaliwat kag kuan, ango-angoan. Buang-buang ganoon. Basig namin pang shoutout mga friends sa Cebu. Shout out sa mga taga Liceo.